Ikaw ba? Usba ng imong kinaiya? Usba ng imong kinaiya? Nganong dili man ka makontento? Nganong murag wala makanalipay sa tanan na akong nabuhat diha nimo? Unsa pa man ay ang kulang? Unsa man ay imong ganahan? Unsa man ay imong gusto? Kanang muluhod na lang gyud kus inyong atubangan? Unya mag-agad na lang kus inyong ganahan? Huna-hunaa, tawo pod biya ning inyong gilapastangan. Tawo biya pod ning inyong siging gipangayuan. Tawo pod biya ning inyong gisaligan. Mubati pod biya ning kaguol og kasakit og inyong buhian og daotang pinulungan. Sa kadaghan nakong nahatag ug sa kadaghan nakong natabang, dili ni pamoyboy, real talk ko nato ni. Reminder lang ni kay gahuot na gyud ang akong dughan. Kay sa kadaghan akong nabuhat, kausa lang gyud. Usa lang kahangyo nga wala nako nahatag kay naapikhan. Inyo na dayon kung himuong dautan. Usa lang kasipyak, dili man pod unta dinalo kay kabalo man pod mo sa akong kahimtang. Unya, ingon ana na dayon kagrabe ang inyong batasan nga halos inyo nang kalimtan ang dugo nga naglatay sa atong mga kaugatan. Naapay inyong mga pulong nga dili makaon og iro tungod lang sa usa ka hangyo nga wala ka nahatagan. Apan misan pag-unsa kasakit diri kanako ang inyo tanan nga binuhatan, ang inyo tanang gibuhat diri kanako, wala gyud ta mo gitalikdan. Kanunay lang gihapon kung gapaluyo sa inyong mga hangyo nga miskag unsa na lang. Apan ang kasakit nga akong giluom-luom sa dugay na kaayong mga katuigan, hinaot nga dili na ninyo dugangan. Kini dapat ang sa kanunay inyong hinumduman. Timan ikini, ayaw ninyo paabuta nga mapuno kining baldi sa akong pagpaalos. Kay ug moabot gani ang takna nga kini muawas na, dili na gyud mo makatilaw pa og grasya nga gikan diri sa akoa. Mahadlok man kog karma, mahadlok man pod ko og gaba, pero og ang inyong binuhatan sobra-sobra na, ako na lang gyud na nga gihangad sa kahitasan. Ang tanan-tanan kay wala man gyud ko nagkulang. Siya na lang bahala ang mutimbang-timbang. Maong bahalag unsay inyong isulti diri kanako. I'm not care. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.